Hello everyone. Hello everyone. Hey, Dayan. Yan, sakit-sakit ang tiyan. Kiti yang tiyan. Kay kabuhi siya. Oh, Itan. asa kita pa dong ilje? Mangukay. Mangukay me. Kay wa may sinina. Ubani may mangukay. Bye. Palitan. Malay mga wallet din oh. Kasi natadry mong coach. Doblong kasi. Hindi na, nung wallet na coach oh. Oh, 1,000 po. Gerda na, wala po na iyan ng kuwan. Yung zipper ba? Wow! Cards na gawin na soda mo. Cash ba na? Hindi cash.
Hindot kay kag bag. Mahalon ra ba ni? Nananawan sila oy. Dara ba tawag original nga bag? Manguli na ta. Manakag shopping. Bye bye. Ikapoy na may og shopping.